Hoy, paita. Basta nang ugawa ning balaya murag duha ko ka bulan nawala ning bula ko na ba? Blaga ni. Murag daghan ako rugi pangmingaw sa kwa. Hay nya, tiwason sa ko ni Hagay murag kasi maabot na kong bana ron makasaba na pud ko kay magsigi ko. Lawit daw. Tiwason sa nako ni. Ay, lisoday gyud ning balay na to nga mabian og pila ka duha ka bulan naman ako nawala nya nganong wa may nakatiman aning balay dire mo pay wa kuan ta daghan tag trabahoon nya dugang-dugangan pag yun aning dire nga dili katiman aning balay. Ay naning mga kawana ni wa may timan aning dire nga halos na lang tanan ako anig balik nako ako lang yapon pila ka bulan po wala duha ka bulan nya ang balay mura nag wala po yan aning bitin tagas na kay sagbot wala yatimang mga sa mga bana diri nga nakoy anak wala sige glaag sige basketball sige telepon timan ani libot dire boy atag bitin ani itan nabuya oy Ma. Uya oy. Asa magagikan? Basketball ba? Dili mo katiman aning balay diri. Duha ko ka bulan nawala mo ning pormahan ning balaya. Bitaw ma, asa di kagikan nga pasta namang daghan ang nabuhat ng mga video. Simsa, murag na cameraman ba nag-shooting data? Bitaw ma, asa di kagikan? Mao gani nay kamera no, nang shooting nga ditano. Pulis ako diri kay kapoy kayo. Yung sa ni be? Abi, may problema na. Diri tapo ka ha, diri tapo ka nya. Tawagan ko mahuman nimo kay magdaog ko ha. Ah, sige. Kay ganyan akong sinilig ba kapoy kayo. Tawagan ako mo man ha. Oh. Ma! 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 Oh. Mana ko panilig, katapok na nako. Oh, turon ako lang kay dauban ako. Okay. Ay, ning daghan kay tag trabaho uloy nga. Wait, katwa tay kauban diri ah. Nga. Daghan pagtrabaho wa man gihapon nang uli diri. Mang. Mang. Oh, unsa man? Oy, maayo kay nag Langa duha ko ka bulan nawala ning balay wala mo katiman aning balay diri. asan ko? Asang dagana nagsiligo no. Tagbot pa imo mura na tagpuyan tag bitin ani ba. Wa man nga pagka nagdaog-daog to ka pero way pulos. Ano wa may pulos nga nangit nakahinlo ang gugo say wala pulos ana. Wa ka nagtanaw akong linaban diha. Ana di kay labahan dia mo ko kita ana. Una abag ko nang linaban diha pa jud ka nagdaog sa. Sarap mo ka oy bago ra kani. Abi man ako di na nila bagong gilabhan nimo no. Usba na. Hakuta na ayaw diha ibutang. Tanaw pagtanaw ba na o nang linaban dira o. Diha pa jud ka magdaog-daog. Unsa man pong klase pagkahalay na nga mura man nagwa gilabhan? Gilabhan. Mao na resulta sa lalaking way babae. Okay ra ko na mingaw ana inyong pag-arugag bana. Tanawa o wala nagkadimaw na yung kuan ako. Ningkamot kog laba kay bisa may mulabas ako ah. Alangan mag ako'y mulabana nga bago pa ko nakabalik diri ah. Di mulabas ako ah. Mao gani pagtanaw ba o. Muna nagay na kong labaan ni o. Naka daw ni isang banlaw niya imo pa yung dauban diha sa kuan. Ibali na diha mang ba. Please lang kay o akong kuan ba. O di ko balhin. Pagtanaw ba? Kanyon saan man eh? Di lang na mapano naman na siya. Pangitag laing kasunugan nimo diha. Ay pasagad og daw ba basig masunog ka. Dili lagi. Dili lagi. Oy, Mari. Oy, Mari. Kumusta naman kay ka Mari? Gimingaw na kay kunin mo bali sabi. Hapit sa diri ah. Dugaya ni mo asa man day ka murag duha na ta ka bulan way kita-kita ba long time no see gyud. Mo ganina ikuan nga parelax ako duha ka bulan pero pagbalik na ko diri murag ang nag-alboroto nga akong utok kay oh. Oh daghanan nimong siligonon di ari mong pamilya di ay mong banay mong anak. Ay naay ba na nga di mapuslan di ka balong hinlo aning diri ang tugkaran mura nag
Uyag bitin na pa yung mga anak nga sige ra gulag basketball yas baryo. Gitog ka ng sagbot inyong yuta. Mao gani nang karon nang hinlo ko. Manay lisod Mario, way babae ang balay. Mao gyud. Kita tanan ng saligan mong pay. Ikasaligan ng bana Mario. Kan. Padapin maribi kay dasod siligon. Madito ko magdugay diri Mari. Ano man ka? Di ako subos mo, tukos ng bana ba? Chika sa unta tawa kay murag dugay-dugay gid ko nag Dali man po Kita kay. mo ba? Tatan ako balon ng bana, malit ra ko des unahan. Nagurnal ba nang naitrabaho? sige mari. Ditsura ko. Sige. Sige. Maria, Sige mari. Sa to pa. hindi ba bagor man ka nagkabibi? Bago ko nang anak mari mga isa ka bulan na. ron? Nasa kuan, pamilya sa kumbana ilang gibantayan kay kani laging manginahanglan po tani ni balik ako vlog. Kay mura gimingaw na pug kunin niyo ba? Gani, hindi mi nga mapod minimo. Di man ka nang duha ka bulan way kita-kita. Gani nya. Gimingaw na pong tigtanaw sa imong ha. Naghan nang ngita sa imong ba? Naghan gipang mingaw sa imong ba mo nang salamat mi gani balik na jud ka. Mo gani do akong giingon Pila na ka bulan imong anak ron? Isa na ka bulan magduha na. Tama na po doy kay murag pitos na po ang panagat karon nga panahon. Mo nang maningkamot gud puta nga babae ta para napud ta ikabuhi sa tong Anak, nga, di lang ko. sige. Ano kaya? Pagamping Huwag dia. kayo katag sa mo kay pitos po kayo. Sige, sunod na po. Inigbalik nimo dire mo bitbit na yung kaghatag nimo ha. Sunod na lang paganti ka gatas. Sige mari. Sige. Saka. Sige, pagamping dia. Ping po dia. Ano ito ba? 6.5 hours later. Han, tama nga na. Sunog ang sagingan. Han! Tama na, sunog ang saging. Han, dali Han. Sunog ang sagingan. Naman, nasunog na noon. Ngayon, hindi naman po kagadaob aning abakahan. Iyon mga mangitag lain. Di ako ko nagdaob. Kami pwede daoban diri kan. Tanawa, maupay pagsalinsin ana. Tanawa na. Tanawa. Gani, inya, ingon makakadiri kung magdaob. Di ka magdaob. Ingon ko sa abakahan, ingon ko pangitag lain nga pwede ka surugan nga way madamage. Dili may daghang sagbot. Di ako niya. Daghan kayo kaning unas. Di ako gidaob. Kaya na may sagbot man ang unas. Sagbot man ang unas, di ako gidaob. Tanawa ra ko na oh. Mahat yun na ba? May nalang po masuhan ng kape. Kabingil dun mga ay. Ayaw na ninyo ko. Ako naman po ko kanang kuan. Pagpuyo. Dagan makaisagbot diha. May nalang dili mawala nang basi naibitin diha or nay. Oh, di ba di yung kung patian na? Wala yun mo ni patian eh. Wala na din mo gipalong ganyan. Ingon man ko. Mapalong na nagiha oy. Sige, ikaw mo'y daoban ako ron dire. Unsa man ang tanan namang trabaho na to mali. Oh, nagdaob ka dire na ako'y linaban. Ya. Anak ko pagdaob diha nga walay madamage squad. Diha ko ka nagdaob noon sa puno sa abaka. Bago din ang gilaban nga. Mura man naghugaw pa kay na. Asa may trabaho na ko ba? Dagan kay ko ginloon ba? Tulog diha ron mo sabot kag burot. Ito sulod. Ay, sulod na ako kay kasabay na magyapon sa natay trabahoon. Pa magpaburot kag maayo diha. Ikaw pag hinlo dira ha.